Palit ko tag bugas ani. Jimmy dire. Tila kay kuha niya ani. Nari tong saging sa babaw. Ay, kuha ko to ron. Duha ka bulig. Kuha ko to. Tapos ako 100 yabi, palit ako kuan. Tama ka dito. Nari to gitabunan ako, 100 lang. Kagamay ra saging nimo si Idayon. Doon lang dito, na dito. Mubalik lang ko niya. Sige. Lah, may saging. Hinsog biya kayo, wag ibang nun. Saya nga pud ani oy. Kinahiyaan no. Datong pulis balay, di tayo nagtanaw. Brother Atang, imong saging gikawat. Konsensya man ko ani oy. Di na lang ko eh. Wow lang nako. Kawatan na gyud ning gibhard, uy. Saging, tripla naman ikabong ang saging. Advance, sabi ito 100. Uy! Pre, naunahan ko, gikawat ang saging! Ano nang tag ka? Ano nang dala? Wala. Sa gikawan ng saging. Mao to'y nagkawat ba sa saging nimo? Nagkawat sa saging. Sugatan mo ba? O tinangawat ang saging? Wala pre, nawala na. Ilang? Sumbong ta to sa pulis. Kailangan ka kato. Siling kailan pa to, silingan ato pulis, pasikop ko to. Mao to'y number 1 kawatan dere. Tawagan sa nato daan si Chief. O gining kalagutan ako diri sa muli ko. Maglisod ko kung itag signal. Kita ka report. Pa-report tong nagbalik. Mala, may nakapunta. Oh, hello. Hello, Chief, may hapon diha. Asa ka karon? Oh, si Binagi. Nako karon sa bitaw. Tawta ko ikuan nimo ba kana bitaw silingan nimo diha. Grabe kay labtano na yun. Oy, gamay king saging nako gidaginot pa yun og kawat. Sige Bart, bagi Bart. Silingan nun mo ana. Ah, sige Bart. Uy, nangawat nga naara madudra bago gani mi nagkuha na to. Basketball gani ha. Pildi man guna ko to basin mo to'y pangtahan ba. Ah, sige pre, action na kay salig naman gud na. Nakasii pa yun ko, ako'y maulaw ba? Oh, sige. Ato lang nako silang balay karon basin maabtan pa na ako ron. Salamat ka kay berkada ti ka. Bis pahula yung tago karon. Ah, sige pre, basig ma-tara po kuron diha. Sige. Tibayag pusil nimo sir, oy. Ayo. Oy, sir. Ngapon, namlay ka. Unsa may maalaga na to sa sir? Dakta na sir, kay mao na number 1 kawatan diri. Dito sa balay kay off duty lagi na ako niya. Naman ni tawag na ko nga nawala daw yung saging. Oy, Siyempre, isip ko siya kasilingan, di po dahil kumuto nga. Ikaw man ang iyahanggi, kuan, suspect nga ikaw daw ang nagkawas siyang saging. di naman ting dakop ron. Dili gani tingdakop mo ganing kitabangan lang ko to. Mao na nagkawat sir, Mr. dakpa na na. Kuwan siya nagpatabang. Nya nakabali na biya unta tong nakabali na siya sa kay Jimmy ba. Kakuha na siya 100 niya saon man nga nawala mo daw yung saging.
nya ikaw ang iyang gipasinginlan. Nah, naman kaya sa ebidensya. Wala man sa gi hatag na ko gi ingon nga ebidensya pero nakitaan gyud daw kaniya. Mo ganin ni tawag siya dayon ako kay paksyonan daw niya kay sakit daw siyang loob na kawatan sa saging. Uy, di sa magpatagag sulti. Kay, nah, wa biya sa ebidensya ang gipakita. Sige. Di ba amigo man ta? Dapat sagdan ra ko nimo unsay akong buhaton nga. Wan. Sige, makauna pa ko kuana na imong pusil. Dili man. Nangutana lang mo kung unsay tinuod. Wala mo gyud ka nga pasinginlan nga ikaw na gyud. Kamigo na to. Aw. Pwede ra man ko nimo dakpon og balik basta na lang kay dala nga ebidensya. Kay di na ko magtago-tago. Kaya ra ko ihatag ang galingon sa imo. Sige. Mubalik ra ko puhon para sa imo ha.